Nangapi pa mi diri mga itong tao na to nakasama ko na nanalangin sa'yo. nangapay pa mi diri nangapi. Kapi sa ta kapi. No, jabra gugasog ba mo? Mga dunggo ng palala mga til. Oh, try. Bro, dunggo na sila, dunggo. Ay, gitu sila. Ha? Ay, gitu. Agikan sila. Manong na sila mga karel. Kapit na sila panaog ko. Ang birds ko kanina raw kita raw sila. Abot sa kanya ang birds. May maning birds do kay Nanampun na sila daw. may maning birds do kay unsay kung unsay dagan mo to mora po tini. Terus abante ng pada doa may driver na. Ay kanang driveran. May tari. Pasulod mi mga ma'am sir, mga katel. Ah, sila tadi. Huy. Abot namin din mga sir sa entrance. Terminal kadai, Mas. Terminal mo. Terminal kadai, Mas. Terminal kadai. Ha? Gusto. Terminal labi pa kadiyan. Labi pa kadiyan. Oh, diara kan. Lanaw, lanaw. Terminal ka. Terminal. Ako anak ko ang Oh, ano ka karga ba? karon. Init kaya ay. Di madaoy. Naman na. Kitsa may kakarga. Ah, kana. Karga. Ah, sila rin mo karga? May pakart nila. Tara mong ipaabot ay. Para asa pa ka? Ay, Usang kuaon. Motor to magmotor ni motor. Doktor ada pitaw.
Ayan lang na. Murato. Ma'am. Lama, ma'am. Una na sila, una. Ah, payong-payong rin. Payong-payong. Una sila, gauna. Sukis lamang lakaw. Yung ka, wakit kwarta. Lagyan mo lagi. Bugat kayo na dong. Dala ng biscuit. Ya. Isa. Ay, tayo sa ay. Pika. Excited. Kaman yung mong karga mo? Tara ni, tara na. Sabi na yung bag, be. Ma'am sir. Ayun. Okay. Salamat sa Ginoo kay successful ang kan biyahe sa Palalag. Yuhu! Sila ka diha dong. Dong, gonit ano nga? Mahaw sa menre sa Imas sa Patagan mga ma'am sir. Paabot rin may paabot. Naon tani mga aon. Nangaon pa video. Sa. Gutom kay gutom.